Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa tuig 2021, taliwala sa grabing epekto sa pandemya sa COVID-19 sa Pilipinas, nito nga ang usa ka yano apan makapadasig kaadyo nga buhat nga gitawag og community pantry. Nagsugod kini sa usa ka gamay nga kariton sa Maginhawa Street sa Quezon City, di na mga pagkaon ug mga panginahanglanon gibutang didto aron ang mga tao makakuha sumala sa ilang panginahanglan o makahatag usab sumala sa ilang makaya. Ang ilang slogan nga magbigay ayon sa kakayahan, kumuha batay sa pangangailangan, nahimong simbolo sa pagtinabangay o panaghiusa. Ang nagpaluyo niini mao ang kahintang sa daghang pamilya in taon nga naapektuhan sa pagkawala sa trabaho o kakulang padyod sa ayuda. Sa social media, paspas kayo kini mikaylap og daghang komunidad ang misunod sa mao nga ideya. Ang mga ordinaryong tao, mga negosyante, mga volunteers nagtinabangay aron mapadayon ang mga community pantries. Bisan pa sa kakulang sa pundo, ang kasing-kasing sa pagtabang mao jud ang nagpalihok niini. Ang uban ni hatag og bugas, ang uban ni hatag og gulay, ang uban ni supply og dilata, ug bisan unsa nga ilang mahatag. Ang mga nanginahanglan dili na maulaw kay ang tanan adunay parehas nga kahintang sa kalisod. Ug niini makita nato nga bisan sa kalisdanan ang pagka manggihatagon sa Pilipino nagpabilin nga buhi gajud. Kining maong istorya sa pagpakigbahin o pagtinabangay, nagdala nato sa Ebanghelyo karong adlaw, diin gipakaon ni Jesus ang libuan ka tawo pinaagi sa 5 ka tinapay ug 2 ka isda. Ang kakulang nahimong kadagaya, pinaagi sa gahom sa Dios ug sa kasing-kasing nga andam mopakigbahin. Mao kini ang mensahe nga atong pamalandungan karon. Unang punto, ang jutay nga gihatag sa Dios mahimong dako kung ihatag uban sa pagtuo. Sa sugilano nato, usa ka bata ang adunay 5 ka tinapay ug 2 ka isda. Ug bisan gamay kini, gigamit kini ni Jesus aron mapakaon ang libuan. Tiaw mo na. Gikuha ni Jesus ang mga tinapay, nagpasalamat og giapod-apod kini og good news. Katingalahan kay hastang daghana naman hinuon sa sobra. Kasagaran, mubati kita nga kulang atong mahatag. Kulang ang kwarta, kulang atong time, kulang ang atong kusog. Apan ang Ebanghelyo nagtudlo nga ang Dios wala maglantaw sa kadaghan sa atong ihatag kundili sa kasing-kasing nato nga andam mo share o makigbahin. Kung atong ihatag ang gamay nga atong nabatunan, ang Diyos mo'y mupuno o mupadaghan niini. Si Saint Teresa of Calcutta miingon, not all of us can do great things, but we can do small things with great love. Dili kitang tanan makahimo og dagkong mga butang, apan makahimo kita og gagmay nga butang uban sa dakong gugma. Mao kini ang espiritu sa pagpakigbahin nga gipakita sa bata sa Ebanghelyo. Busa ang pangutana, alang kanato mao kini. Andam bata muhatag bisan gamay lang. Ang atong gamay mahimong dakong panalangin sa uban kung atong itugyan sa Ginoo. Ang jutay nga gihatag sa Dios mahimong dako kung ihatag uban sa pagtuo. Ikaduhang punto, ang Ginoo mohatag sa atong mga panginahanglan. Sa Ebanghelyo, wala pasagdi ni Jesus ang gutom sa mga tao. Iyang nakita ang ilang kahintang o gitubag niya kini pinaagi sa milagro. When all had enough to eat, He said to His disciples, gather the pieces that are left over. Let nothing be wasted. John 6:12. Sa binisaya pa, sa dihang nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinunan, tiguma ang mga nahibilin aron walay mausik. Nagpasabot kini nga ang grasya sa Dios dili gyud angay usik-usikan.
ang pagtinabangay usa ka importante nga bahin sa milagro. Ang mga tinunan nagtinabangay sa pag-apod-apod sa pagkaon. Dili kini buhat ni Hesus lamang kundili buhat sa komunidad, pakigambit sa komunidad nga nagtinabangay uban kaniya. Busa ang ebanghelyo nag-awhag kanato nga dili lang mudawat sa grasya kundi mahimong instrumento niini alang sa uban. Ang pagtinabangay o pagpakigbahin mao ang dalan aron makita ang presensya sa Dios sa atong komunidad. Ang Ginoo muhatag sa atong mga panginahanglan. Story time. Adunay usa ka makapadasig nga buhat ang usa ka Bisaya nga vlogger nga si Joseph Sabilio nga naghimo og usa ka Holy Week movie nga gitawag og Gasolina. Ang istorya nagsugod sa usa ka amahan nga delivery rider nga nanlimbasog in town sa pagsuporta sa tulo ka mga anak nga laki samtang ang mga presyo nagkataas. Gipakita sa pelikula ang hilom nga sakripisyo o gugma sa usa ka amahan. Kung wala pa mo kalantaw, lantaw na mo sa Facebook. Sa last nako nga pagsusi, ang Gasolina nakadawat na og 2.9 million likes, 138.9 thousand comments og 796,000 shares. Tiaw mo na. Og ang good news ani, ang proceed sa maong proyekto o movie, iyang gihatag sa mga beneficiaries nga mga delivery riders. Kanindot, no? Ang iyang talento nahimong instrumento sa pagtabang sa uban. Ang iyang project nagpakita nga ang media mahimong gamiton alang sa kaayuhan sa uban. Dili lang kini entertainment, kundi usa ka misyon sa pag-alagad. Ang iyang kasing-kasing sa paghatag mao'y nakahatag og kahulugan sa iyang gibuhat. Og pinaagi niini, nakita nato nga ang moderno nga technology mahimong usa ka paagi sa pagpadayag sa gugma sa Dios. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang Ginoo nag-awhag kanato nga magpakigbahin sa atong mga panalangin bisan gamay lang kay ang Dios mo'y mo padaghan niini alang sa kaayuhan sa tanan. Likayi usab ang pag-usik-usik o ang pingi ang mga grasya nga gihatag sa Dios. Tabangi ang imong komunidad pinaagi sa mga yano nga mga paagi sa pagtinabangay. Ug sa tanan hinumdumi nga ang tinuod nga milagro magsugod sa kasing-kasing nga mapaubsanon o manggihatagon. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.